You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hi guys! This is episode 126 sa Dili Ni Advice. Hello, hello, hello. Okay, ang topic na to karon kay ang usa ka letter nga gisend sa usa ka Facebook page pero dili ato ang Facebook page pero gi-forward sa ato ni Nichelle. We appreciate you, Nichelle. Thank you for sending this to us. And actually ma-appreciate yun ako lang na mag-send sa mga sugilanon kay usahay mahutdan ko ka ng ideas. So ganahan ko anang mag-send mo sa mo og letters or inyuhang ideas kung naamoy idea. Balag dili good letter, balag idea lang niyo topic daw ninyo ni ana. Kamo na mag-ingon sa mo. Kamo ang producer. Okay? Mm-mm. Mo ang producer. So ang atong topic karon kay ang letter nga ang title kay Nanay nga walay pulos. Go. Oh, basahon ako ni tanan, pero taas-taas Mm. ni siya. So get ready. Mm. Hello ma'am, call me Riz, not my real name. Hi Riz. Bisaya ko pero naan ako sa Manila karon ga work. While ga-browse ko sa Facebook, miagi imong post saying, palanggaon ang pamilya kay maunay unang tawo nga daganan or makatabang sa ato. O niya naghilak siya daghan. Gani. Grabe nako hilak kay gadako ko ma'am nga lola ra nako akong pamilya. O niya naghilak na pa jud siya usab. Mhm. Gisalikway ko sa akong mama kay malas daw ko sa iyang kinabuhi. Kay ako'y hinungdan nga naguba iyahang dreams. Mhm. High school nako kahibalo nga gipaangkan di ay kong mama kay nakauyab siya og minyo. Okay. When I was 6, naminyo akong mama, galain sila og balay. Pero medyo silingan ra mga 100 meters away sa balay ni Lola. Luya po ano Luoy siya. Oh, Like you can live if anak man na nimo nay nganong kailangan maglain. Anyway, go. gaskwela ko nga lola ra gyud nako mo attend sa school. Galong ko nga akong mama naapod pero ingnon man ko niya gadala daw ko buwisit sa iya ha. Ay, kabugo po na yung mama oy. Oh. Makasakit siya nga dughan so brace yourselves. Na ako'y half bro and sis. Palangga man kaayo niya. Pero kung ako na, daw abot sa langit iyang kasuko. Pag-graduate na ko high school ma'am, namatay pod ako ang lola. Mao no choice ko, ipon ko ni mama. Mhm. Pero, ginadagmal man ko plus nahimo ko nga katabang nila. Tapos, ay ha ko makakaon kung human na sila tanan. Na. Murag teleserye no? Gani, lain na po dani ko tinuo pero dili ba ni imposible kring. This situation can happen, Jud. Mm, It happened to her. yeah, it Yeah. happened to her. Tapos, sigihan kog ingon, may pamulayas daw ko. Nakaingon ko, wala gyud paglaom akong life kung madugay ko. Samot na nga dili man ko niya paskwilahon og college. Nga naghilak na po siya kadaghan. Gani. Ma'am, milayas ko. Naaman ko classmate sa high school nga naa sa Manila. Timing nga kailas sa iyang mama, nangita og katabang. God Mhm. is so good kay akong amo ma'am nga mga retired employees sila. Ang tanan Okay. anak naa sa gawas. Meaning nag-abroad. Aha. Dili ka na ang tanan anak sa gawas. Tama din, no? Nag-abroad. Nag-abroad. Okay, Nag-abroad. go. Oo. Okay. Asan ako? Okay. Dito Didto. ko ka-feel og kinabuhi nga naay pamilya nga nagmahal. Gimahal siya sa iyang amo. That's so Okay, nice. good. Oo, that's so Good. nice. Okay. Bali, gihatag sa ako atanan. Gipa-eskwela ko nila og college, free tanan, plus may sahod pag yun ko.
try ko og paramdam sa akong mama og mga half siblings ma'am nangumusta pero ma-feel nako nga wala nako nila gikinahanglan. Mao ba? Kaluoy pud ani oy. One time ga-post ko sa ako Facebook ga-drive kog sakyanan. Kay gipa-eskwela pod kog driving sa akong mga amo para naay maka-drive nila kung magpa-check up sila sa hospital. Ako agi profile pic. Ganahan biya kog ganahan kog selfie sa car. I can see a lot of people having selfies in their car. You know why? Why? Because usually when you're in the car, you already have done your makeup and the lighting is very good. Ay, okay. Outdoors usually, no? Oh, yeah, the sun shines in your face and then you already had done your makeup. So the selfies in the car are the best because no one can see you selfieing. That's the best part. Because yes, you have done your makeup and you can selfie outside like in the restaurants, but it's so awkward to selfie in a restaurant. I will not do that. Yeah, me neither. Oh. Kanang mag-ana jud kanang amot lang umakit-an ko sa mga Spotify listeners if you're watching our live. Kanang mag-ana jud gani ka sa restaurant like ana magpa-cute ka. Nya syempre kay makatodo jud ko pa-cute sa sakyanan kay wa may mo judge. Oh. Walay mo judge sa sakyanan. Maski unsa pa akong buhaton diya. Ana. Ay, okay, sige. You know what? That makes sense. Nakaligo ka, naka-makeup ka, nakaayos ka, nakailis ka og panglakaw. Mao di ay. Yes. Okay. Tinuod. Sige. Makarelate nako. Ay, dili ko makarelate, pero magets na nako, mga kaibigan. Okay. Mga kaibigan, go. Okay. Didto na, ma'am, ga-friend request na akong mama og duha ka half sis and bro. Gikumusta ko. Perti na ko kalipay. Kaluoy niya. Oy, maski pag wala siya dawata sa iyang ginikanan og half sis and bro, nalipay gihapon siya. No? Okay, mo man na ang iyang kuan kring kana mo na iyang gina-crave ang attention sa iyang family, especially sa iyang mama. Nakoy kailab ang iyang ani nga gina-crave jud niya ang basta next go. Ingon ko nga, na Manila, katabang akong work niya, gaskwela ko o graduating na sa college. Unsa ba hitabiang nga, giingnan man ko nga, giatay, abi man namo na dato nakakay hambog daw ko ga sakyanan pa. Tapos wala na nako nila pansina. Wow, kalo. Yawa ni mga ani nga tao eh. Michat ko balik sa ako ang mama kay gusto na ko siya maoy mo attend sa akong graduation. Pero giingnan man ko nga, gasamok-samok, suluhan na. Ikaw daw. Ikaw daw, ingnan ana. Dito na ko na-conclude nga, wala gyud di ay ko'y family nga galove na ko. Fast forward, ma'am, 2 months after my graduation, namatay akong amo na lalaki. Nya, after a year, namatay po akong amo na babae. Wala ko nangita lain work kay as gratitude, mas gipili na ko nga naa ko sa ilang kiliran. In return, ma'am, giswelduhan ko sa mga anak sa akong amo. 3 times na akong sahod. Hala ka, oy. Gimahal gidi ay siya sa iyahang, sa iyahang mga empleyado na, sa iyang mga employers. Oh. Gimahal gidi ay siya. No, naswertihan gid siya. Gimalas siya sa family, pero giswertihan siya sa trabaho. Yes. After sa burial, ma'am, naatanan mga anak niya. Kay nanguli man. Nananghid nako nga mobiya na kay mangita na pod kog work nya plano nako muuli na sa Mindanao kay feel nako naa nakoy ipakasigarbo sa akong mama. Bisda ka dimi ipakasigarbo unsa na ipakasigarbo? Ipahambog. Pero lahi man akong gikuan Gibisda Academy. Naagya pon diri sa letter pero lahi sige. ang word. Sige. Pero yeah, this is a bonus Bisda Academy. Ikapasigarbo meaning ikapahambog, kuan kanang i-brag. ikapakita o i-brag sa akong mama ana. Go. Okay. Yes, ma'am. Dako gyud akong natigom nga kwarta. Sulod sa almost 6 years nako sa Manila. Ingon ang eldest son nga, unya na uli kung mabasa na sa
last will and testament. Hala, Last will? last will and testament? Ala, oy. Expected na natong ending. Go. After 10 days, naabot ang abogado, ma'am. Gipaapil ko nila og lingkod while gamiting sila. Mm. Apil gid siya sa family, no? Kaya naapil gid siya og lingkod. Yeah, apil ka sa meeting, girl. Oo. Pagkadungog nako nga ang house and lot gibilin sa ako daw mihunong akong pulso, ma'am. Natok-an ko kay di gyud nako deserve. Dili nako madawat kay sobra gyud kaayo. Mhm. Butan siya. Buotan siya. I refused. Pero ingon ang 5 ka anak nga gimitingan daw nila. Kay nananghid po daw ilang parents about ani. Gihatag sa akwa ang title sa properties under my name. Perti na ko hilak, ma'am. Fast forward, ma'am, gipabakasyon ko nila sa America as a graduation gift daw to sa mga anak. Nakado siya Ay, kalami, ana, oy. Kadaghan na bag perks? Kadaghan na ba niya perks? No, nanagani 3 times ang sweldo, gipaskwela, giswelduhan, House and lot. America. Sige itong kanta ni R. Kelly. Do you have your passport? Tingining ning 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 ning. Did you get your shots? Girl, would you like to come back with Rob to America? Hala ka ay. Na-touch ko para sa iya. Nya. And now, naagihapon ko sa Manila, married with 3 kids. Ako ang bana engineer naa sa Amerika, tapos ako branch manager sa bank. And Ay, fast forward na ba? Fast forward na ba? So, nano siya 3 kids karon, naagi pa siya sa Manila, niya ang bana engineer, niya ang iyang bana na sa Amerika, tapos ako kay branch manager sa bank. oo. 3 kids good. So, sobraan ka fast I'm a forward. branch manager. Mm-mm. Oo. Naka, Po siya, I'm a branch manager. May I help you? Ano siya? ala ka oy. Gwapo kayo yung outcome. Gani. Okay. And this December, may reach out akong mama nga wala ba daw ko ihatag nga pinaskuhan nga ako man daw ang tubig-tubigan. Ang abonado. Ang adunahan. Ang wealthy. Oo. Okay. Asan ako? Nakahilak ko gamay. Kay gimingaw. Taka naman ni siya basa, uy. Ay. Nakahilak ko kay gimingaw gyud ko. Ala ka, oy nakahilak gyapon ka, gitakwil ka sa mo mama. Na jay ngani nga tao kring nakoy kailang nga ingani. Di ay ba? Di para yun lang. Oh. Na ingani. Nakahilak ko kay gimingaw gyud ko. Maong nauli ko sa Mindanao pero paas if ko nga wala ko'y ipakasi garbo niya. Ako gisukod iyang batasan. Gihatagan ako siya 5K niya, tag 2K ang duha ka half sibs nako. Nanghatag pa siya kwarta. Mao nang Maybe this is nothing to her. She just gave it to sukod. Mo na yang giingon. Sukdon yang batasan. So gihatag No? niya. 5K is nothing. 5K is nothing. So ibig sabihin sinsilyo ra niya ang 5K? Sinsilyo ra sa buntag. Oo. Giingnan ko nga. Abi ba namo dato na ka? Wala gyud ay kakabunal og tiguwa nga dato sa Manila. Malas gyud kag naong oy. Over. Didto nako Yo, natugkad nga wala nakoy mama nga balikan. Dili nako motuo nga bisan unsay mahitabo mama gihapon. Yes, tinuod. Di nako siya kalimtan. Kay siya man gaanak sa akoa. Pero tawor ako. Tanan nako nga kasakit pag antos ako gidawat o gibuhat para ma-proud siya nako. Ako siya gitubag, ma'am, nga kung gamahay ka nga gianak ko nimo, sangko sa langit akong kahiubos nimo nga ikaw ang nahimo na kong inahan. Kung buot sabton wala ti ka nahimo nga mama kay wala man gyud nimo gipatagamtam nga mama ti ka. Magmahay ra ka sa imong gibuhat nako. Marto. Grabe ito nga story, oy. First of all, nadayon ko'y opinion. Telenovela. First of all, ang mama, Ah. gaga ka ba? Adik ka ba? Buang ka ba? Ni patol kag minyo.
Oh, Ni patol kag minyo, ni bilangkad ka, nagpabuntis ka sa minyo. Unya karon imong mama ang imong anak ang malas ug naong? Di ba ikaw ang malas? ikaw ang Malas. malas. Oo. Ikaw ang malas, mama. Ikaw ang mama, malas ka. Malas ka na mamalas ka. Mama, wala kay Las ka. mama, wala kay edukasyon. Wala gyud. Mm. Wala gyud. Diba? Kisa man ang malas sa kinabuhi. Imong anak o ikaw, kisa ang nipatol sa minyo. Tell me! Naglagot yung ko ba? Lahi Kadali na lang, gyud kadali kaayo lang. kung Balikan na to. High school siya nanganak? Ay, ang mama? Taka na po ni siya ay. Ay, high school na siya kay balo nga gipaangkan. Okay. Tanawa, mapataka nagbasa. Mapataka nagbasa. Okay. Oh, lain nagbatasan. Uy, ngano bitaw ni patulog minyo. Mo na, bugo. Bugo kaayo. Bugo kaayo. Di ba, girls, nganong palisod-lisuro na to atong kinabuhi? Ngano mo patol ta sa naisabit, problema na siya. Problema. Stress na kay ko sa akong kinabuhi. Stress kay ko sa akong kinabuhi. Daghan na akong problema. Oy, ikaw ra po'y dahilan. Kay pwede man ka dili mo patol sa minyo, pero ni patol man ka. And second point, wala man gi request sa imong anak nga i-anak siya katong sperm pa siya. Katong sperm pa imong anak. Niana ba di siya? Himo akong bata please. Niana ba di siya? Ni-request ba di siya sa imuhan? Naghatag ba di siya og letter of intent? Naghatag siya letter of intent, naka-notaryo, gisign na niya nga please himo akong bata, i-anak ko sa kalibot. Gihimo ba din na niya? Wala niya gi-request sa imo nga i-anak siya. Wala. Wala siya request. Wala. So wala kay batasan nga mama. Kabalo wala gyud ko'y masulti ani nga mama kay kung ingon ana siya na klase nga tao, nothing will go through to her. So wala ko'y masulti siya. I don't care about her. Wala ko'y masulti sa iya ha. So dito ta mag-focus kang sa anak. Naswertihan ra jud siya sa iyang kinabuhi. Actually, kuan ni siya kring blessing in disguise gyud nga gituyo na sa Ginoo nga yung anak kayawa iyang mama. Oh. Kay kung dili yawa iyang mama, loving iyang mama, dili man ingani iyang life. Nga maabot siya sa katong iyang amo sa Manila na nahatagan siya kasi dili man ato iyang life. Kung loving iyang mama, sa iyang poder siya nagdako sa iyang mama, niya gitreat jud siya as a family member, as a child. My child, kumbaga, more ing ana. Kung ging ana gid siya pag-treat, dili ing ana yang outcome, but it's also a positive outcome. Pero dili ing ana yang outcome karon nga ing ani siya ba, nahatagan no house and lot and everything. Pero positive po yung outcome. Pero blessing in disguise nga yawa iyang mama. Yes. May na lang kay natunga ang iyang kinabuhi. So, malas kaayo siya sa sugod sa iyang life. The first half of her life, malas ka. Gidi malas gyud siya. Pero may na lang gyud naabay ubang tao nga malas tibuok kinabuhi. Luoy pod. Oo. Oh. So ayaw na lang. Oh. Kani siya, may na lang gyud nakakita gyud siya og way para nilayas gyud siya. Naabay uban nga Cinderella story wala nilayas forever and ever. Pero siya nangita siya og way. Siya ang dahilan nganong nag-succeed siya. Oh, siya ang dahilan. There's no help at all from the mom, even the siblings. Naningkamot siya, nagpakatabang siya para makalingkawa sa iyang sitwasyon. Pero blessing jud to nga naka-timing jud siya maayo nga mga amo, employer. Dili ba na always na, di ba, usually kung ako ang katabang ba, usually your fear is to dili sa katabang kay naman puti kaila ng mga OFWs no nga nag-DH, domestic helper sa ubang country. And ang ilang fear jud kay kanang maka-timing gani og kanang salbahe nga amo, kanang ingana good Oh, grade. daghan ba yan no? Sa una or hantod karon? Antod karon, and usually that's the fear, and usually that happens pod. Like siguro this is not an official statistic, but since I am a licensed
statistician from Netflix. This is my opinion. Feeling na ko no mga 70% siguro na ay mga either salbahe nga amo or insensitive nga amo. Then 30% are very good amo or kanang sensitive nga amo or empath na amo. Oh, maswerte. Swerte mo kung maadto mo diha. Unya, I think is that a rare gem? Ang mga nice na amo? I don't know. Kung asa ang rare. The salbahe nga amo or the buutan nga amo? Maybe the rare gem is the buutan nga amo. Sad, no? Mm. Uy, wala. Dili ka formal, Koy. Hello, Koy. Good morning. Dili ka formal. Nangunta na siya kung unsay topic. Lapangit to akong mic. Ay, ala ko, lain ka. Kay nga nung na-late ka. Late ka. Paminaw na lang sa recording, Koy. May pakring nung nag-record ko diri o kuan. Kanang offline ako nga recording ba. Cause ang ingon ni Nathaniel, pangit daw ang mic ni Darling. Siguro sa internet hinay. May pabitaw, no? Let's do that next time. Let's do that next time. I'll set up a recording here with just my own. Like ako lang. Akong voice lang madungog. Anyway, so let's do that next time and remind me to do that. So mo to niya karon kay kamo i-add friend ninyo kana kita mo sakyanan sa profile pic. Wow, ni-reveal ang pagkaway batasan. Oh, Ni-reveal. wala gihapoy batasan kay ang reason nga nag-reach out kay tungod abi nila nga dato. Gani kinaay sakyanan. Bugo aw. Wala gihapoy, wala gyud redeeming qualities ni ang pati ang half siblings no naliwat sa mama. Kinsa man ay mag-nurture sa imuha kring. It's your parent. Kung kinsa nagpadako sa imuha, mora po nang imong batasan. Sabagay pod. Lain na oy Oo. kay naga-expect ko ba nga kanang unta kanang at least man lang na ay gamayng respeto ang half siblings. Pero wala gyud. Siguro kay nakatesting sila nga murag gihimong katabang. Ha? I don't think so. Do you think so? Nga gihimo pa silang katabang? I mean, gihimo manggod nilang katabang ni si letter sender. Mauna, Ay, okay. baba ilahang So, wala tanaw. sila respeto. Mm-mm. Oo, wala sila. Dito, I get it. Tinuod. Murag ka ng, ang story, no, it's really like Cinderella Crane. There are two half-siblings and then one evil stepmother. But, Pero, di siya stepmother. real mom siya. Real mom siya. Tapos sa Cinderella pud kring kay anak jud to ni stepmother from the first marriage. Dili to niya half siblings ni Cinderella. Step siblings to niya. Mm-mm. Uy, pero guys, kabalo ba mo? Naku ingon. This story is very unique and very swerte kayo si Ate Girl Sender. Nga naman. Please do not wala lang. I just don't want you to expect that if this is happening to you, that it will also happen to you. Na kanang na ay mga taga-house and lot. Ay, oo. That's really rare. Oo. Teleserye You have jud ni. to, Dili siya realistic. Oo. basi man ko mag-expect silang, nakuy amo karon butan po siya, basi hatagan ko house and lot. I will stick by him or her until his death or her death. And then I will be sitting down in the last will and testament reading. And then they will include me in the last will and testament because they gave me the house and lot. No, diling anak guys. Mm-mm. Ayaw mo pag-expect. Never mag-expect kuging anak. Mm-mm. Wala no, lain no. Kay kani si letter Kibasin sender, ba? wala ni siya nag-expect ani. Oh, I think so. Wala siya nag-expect. Nagtrabaho lang yun siya. Niya. Grateful lang siya nga napadung siya sa isa ka non-toxic environment. Ana, good. Maski ako, kung na ako sa isa ka work nga non-toxic, dili mo kumubiya, Jud. Mas mapili pa ko o ganang work nga bahalag medyo gamay ang sweldo pero dili ko ma-stress. Mas pilion ko pa na. Mas mupili pa gani ko nga di na lang ko mag-work kasi sa mag-work ko pero ma-stress ko. Oh, Ana ako ang mindset ni karon. kuan na kaana, ni agi na kaana eh. Katong work nimo sa una. Oo. Muhawak gyud ko. Dili gyud ko mo bahalag dako ang sweldo, bahala biyaan jud ako na. Dili jud ko mo dugay anang mga anak nga trabaho basta toxic. Mm-mm. Pero ngano naabot ta sa trabaho? We are talking about the Ate Girl Sender. Mm-mm. Ate Girl Sender has been very lucky sa towards the second half of her life.
Sa second half, di ko moingon nga lucky siya sa first half. Mm. Kay luoy kaayo siya sa first half. Mm. Pero Correct. naay tao di ay nga ingon ani, naay story na ingon ani. Actually, Kring, di ba yung gusto mo na ko'y kaila nga ing ani, Gani. kanang masking gina-abuse siya sa iyang family kay love kayo niya gyapon ang family. Oo, isulti lang ako sa imo after this recording I will tell you who that is. Okay, pero dili nato na siya i-dox. Para sa itong mga Spotify listeners, i-dox. para sa itong mga tanan listeners and watchers, Facebook watchers, and all watchers and all listeners, dili mo makabalo kung kinsa ni. Ako lang. After recording. Oo, dili. dili. Ako ba sound comment? Ano si Regine dire sa comment section? Siya na, grabe no, kana makahilak ka kay murag nakarelate ka gamay pero dili lang mi same og problema. Mga istorya nga dulot sa bukog kana bitaw gibuhat na nimo tanan pero wala lang gyapon pulos. May pagwala na lang ano siya. Relatable para sa iyaha ni Regine, no? Hoy, kabalo ka no? Naay controversial comment dari. Ingon Asa man? siya, there's always two sides to a coin. Ano man? So, unsa kaya ang sa tan-aw niya nga gibuhat ni letter sender? Two sides to a coin. Sa bagay, there are two sides of a story man, Jod. So, I don't know kung sa yung gusto ipasabot. Naa siya ibuot ipasabot. Kay dili. Ay, kabalo ko. Kaysa ning nag-send. Ang mama. Ay, ang mama. Ang POV na sa mama, Kring. Ang mama na. Or, a mom that relates to this story. Nga nadato ang anak niya, di na siya tabangan. Mauna ang POV. Loy, no? Uy, nabay ako kanang, na ako'y friend ba una. Sa una na ko niya friend. We're no longer friends. Ay, isulti But man nakoy di ay friend sa nimo una. ang katong imong kaila nga ingon ani. Dili, lahi ni Ay, siya. lahi di ay. This is a different person. Kaning friend ako nga, dili na mi friends karon. Kay, giingnan pud siya sa una, gisalikway na daw siya as anak kay malas. Giingnan jud siya Kring, og anak sa demonyo. Giingnan jud siya sa mama. I will tell you the name of that friend that I am no longer friends with after the recording. Walay appeal ang ato ang mga listeners. Yeah, dili ta mo i-include. Sorry guys, I will not dox that person even though we're not friends anymore and they're very rude to me. Mao ba? Oo. Mao ba? Gingnan siya anak sa demonyo. Gingnan siya. I feel for her. Murag naluoy ko, but at the same time, we're not friends anymore. So I'll tell the name of that person after the recording. Okay. I'll wait for that. Like batasan. Daghana pog nakahilak sa comment section. Makahilak gyud siya na story. Wala lang ko nihilak because naluoy ko pero wala ko nakahilak. Kumana? Okay. Wala ko nakahilak. So mo lang to. Guys, gusto lang ako i-remind mo tanan nga dili ni siya applicable kaning happy story niya. Ay bali ang happy outcomes niya sa iyang story kay dili ni siya applicable to everybody. So dili ta mag-expect na kung natay amo nga buotan mahatagan tag house and lot, mapabakasyonan ta sa America. Dili day nga anak guys, okay? So magkuan lang ta, set proper expectations to yourselves and also just be grateful nga nakatiming mo amo nga buotan but don't expect a house and lot. Kay gusto lang nako basig na ay magkuan ba nagaisip mahatagan jud kuan ni kay same mi ani dili ing anak guys. Dili never mag-expect Never mag-expect. Hoy kay balo ka no. Si Nathaniel Blank ingon siya katong giingnan nimo nakatawa na gani ko wala natukan siya. Nakatawa ko sa iyang joke. Naka +1 ka sa kuan, naka +1. Oo. Nakatawa ko sa iyang joke. Ana siya. Katong kaila nimo ba nga giingnan og anak sa demonyo. Naglagot ko nga wala ko kahuna-huna ani. Ingon siya. Oo. Ingon siya, anak man ko nimo ma. So demonyo ka. Okay, anak man siya sa demonyo, meaning ang mama ang demonyo. Oh, exactly. Tama no. Wala ko kahuna-huna gani. Nakaingon. Natukan ko siyang joke. Natukan ko. Kay kung gignan kasi imong mama og anak ka sa demonyo. So kung anak ko sa demonyo ma, ikaw ang demonyo. Ni anak raman ko. Tama!
Tama. Howda, oy. Hala, oy. Timplahan na to nagkape. Timplahan na to kape si Nathaniel Blanc. Oh. Unyas, hello, shout out kang Neil Blank watching from California. Hello. Ana. Good morning. You're up in the hotel California. Okay. Mora to guys. Ay, nako. Mara to guys. Shout out ko sa tanan ng mga nag-comment diri sa among live. Thank you so much for hanging out with us. We are now ending our Sugilanon episode. Pero before that, mala to. Pasensya kaayo sa ato ang technical difficulties karon diri sa audio, pero we'll find a way to improve it for next recording. Oo. I think it's the internet. Murag internet So, siya. Oo. I think mag-change na jud. I don't know. Mastoryahan pa namo na because it's a huge change. If you're gonna change providers, it's a huge thing. Kay daghan kag asikasuhon, mag-call pa ka diri, magpaputol ko, and then you have a contract. Ano mga anak ng mga istorya. Oo. So, sige. Gani. Sige. Follow the script. Naatay script sa outro. Asa na to? No, diri nag-shoutout ako sa commenter. Diri naka-highlight na yellow. Okay. So, everybody, to send your stories, go to our website, diliniadvice.com, and fill in the form or post a story to our Facebook group, Dili ni Advice. Huy, time sa Nag-Business Academy sa ta. Mao na tong Business Academy, guys. Salikway is a Bisaya Cebuano word that means to avoid, to dodge, or turn away from, or to reject something or someone, usually in a subtle or indirect way. It can be used for actions, responsibilities, people, or even emotions. The meaning is, in English is, na English naman, to avoid or evade, to sidestep a responsibility, to reject or turn away from, to pretend not to notice. Ay, mao ba? Karon pa ko ana, gisalikway is the fourth one, to pretend not to notice. Asa ka nang ana? Sa co-pilot, uy. Co-pilot, gani ka. Ato ang sample sentence kay gisalikway ko sa akong mama kay malas daw ko sa iyang kinabuhi. Kay ako kuno ang dahilan na naguba iyang dreams. Actually, it's a verbatim. I took it from the story. Good. Mo na iyang gingon. Gisalikway daw siya sa iyang mama kay malas daw siya sa kinabuhi. Kay siya kunong dahilan nga naguba ang ihang dreams sa mama. When in fact, mama, ikaw ang dahilan nganong naguba imong dreams. Kay ning bilangkad ka sa tao nga minyo. The wrong That person. is the root cause. Ikaw ang dahilan, mama. Inahan, Mama, ikaw dahilan kay ikaw dahilan. ikaw dahilan. Wa na dyoy lain. Kamo say masulti ninyo, pag-comment mo, paghatag mo comment sa Spotify, kay ganahan mi sa Spotify mo mag-comment kay wala lang. Naman gud mi dito. Dito jud among the product of Dili ni Advice is podcast, di ba? Mao jud na amo ang main content, the podcast. And podcast is audio. Gina-post man Yeah, pud nako ni with sa audio. YouTube pod. So, subscribe. Ang live. Ang live og ang audio. Alright. So, duha ang content sa YouTube. Ang sa Facebook kay ang live lang. Hello, YouTube, Facebook friends. Moro to. Okay. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, naami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod mi mga baligya nga merch sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top.
Unya, maura to guys. Salamat sa mga tanang nagpaminaw o sa mga nag-comment diri sa Facebook. Salamat sa inyong tanan. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with the heart. Bye! Bye guys. Bye.